sa mga bagong awit, ang kalibay tayo singgit, ang Ginoo labing ingbit, daigong ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalibay tayo sayaw, o ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista nila ni San Miguel, San Gabriel ug San Rafael, mga arkanghel, archangels. Mao ni sila ang responsable sa pagpalambo sa pagtuo ngadto sa usa ka Dios nga dunay tulo ka personas. Sila mao'y mga mensahero sa Ginoo. Kita usab giawhag nga mahisama unta nining maong mga arkanghel nga mahimong mga mensahero og tigsangyaw pinaagis pulong og sa buhat sa katinuod sa Ginoo nga niya uban kanato kanunay. Busa iampo nato nga magpatalinghog unta ang kalibutan sa mga pagtulunan nga gihatag kanato sa mga anghel o gipamatud-an sa dihang na tao na si Jesus, ang mga pagtulunan nga gisangyaw karon sa atong simbahan aron makabot ang tinuod nga kalipay o kalinaw ug mawagtang nga mga yawanon nga mga presensya sa atong kinabuhi. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa atong mga panginahanglan dinhi sa simbahan nga unta panalipdan sila sa mga arkanghel o hatagan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, liha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, sa katingalahang paagi, imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel o sa mga tao. Itugot na ang among kinabuhi dinhi sa yuta, kapanalipdan unta nila nga saway hunong nagasugot
ug nagaalagad kanimo diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini ug gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayud ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na sa giyud sa Dios ang gahom niya, ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang awtoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginlan na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuunan ang Yawa pinaagi sa dugo sa nating karnero ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila o gikalipay nila ang pagpakamatay. Busa paglipay kamo, kalangitan ug kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta ug ang dagat, kay mikunsad kaninyo ang Yawa ug nasuko siya pag-ayo, kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo.
sa tanang mga hari sa yuta, magpasalamat kanimo Ginoo sa pagpakadungog nila sa mga pulong sa imong baba. Kung mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo, dako ang himaya sa Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita og walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Natanael kaniya. Sa Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoy igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Sa Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli og ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang mga anghel mao ang unang hinimo sa Ginoo, unang mga creatures. Duol kayo sa kinaiya sa Ginoo, kay kaning mga anghel dili man ni sila mamatay, nga espiritu man ni sila, dili ni sila mo occupy og space. So dili sa ni sila maalihan og space. Why limitation ang ilang movement. Mulapos ra ni sila bongbong, pwede ni sila moadtog Amerika in just one click. Pwede sa ni sila mobalik din wala na ni sila plitihanan. Hana. Pero dili importante ang ilang pagka-espiritu, ang ilang gahom, kung dili ang ilang role nganong gihimo sila sa Ginoo. Hibaw mo sa ilang role, awa mo kibaw. Ang role nila mao ang pagkasulugoon, alagad sa Ginoo. So naghimo ang Ginoo og mga alagad nga tuwa gyud nagpuyo sa langit. Nga karon
Doon naman sila'y gitawag sa amo ditong pamalandong sa theology na sila'y single act of freedom. Kaya ang gihimo sa Ginoo na magining freedom, kauban man na siya. So ang mga anghel, gitagaan sila one act of freedom. Kanang maka-exercise sila ba? Kung mosugot ba sila sa Ginoo o dili. Once na ila na nang ma-exercise, dili na mabalik din ana nila mabakwi. Usa sa mga archangels nga gihimos Ginoo, dakog ranggo. Kaning archangel mao na sila dagkog ranggo, dagkog sugo. So usa sa mga archangels ginganlan og Lucifer, siya ang nagda sa kahayag. Ang iyang sugo, bearer of light, Lucifer. Ning exercise siya sa iyang one act of freedom, gisupak niyang Ginoo. Din siya musugot nga sugoon sa Ginoo. Nga mao tong nailisa na siya ngan og Satanas or Yawa. Yang meaning ana angel of darkness. Kasabot na mo niya, di man sila mamatay, nakigubat sila, nakadani sa siya daghang mga angels nga nahimo na sa mga angels of darkness. Motong naggubat sila, matud pa sa atong first reading dito sa langit, ang nagdala sa mga holy angels si Michael or si Miguel. Kisa may napildi? Hallelujah man na inyong mga naong. Kinsay napildi? Napildi si Satanas o ang iyang mga anghel. Nya kay di man sila mamatay, giunsa sa gato pagpildi, di man sila mamatay, gihinginlan lang sila sa langit, gipapahawa sila. Hain man sila gilabay ni Asyota, naaron diha tupad ninyo. Naa diha. Ni aman siya gilabay. Motong na nag-awit na dito sa langit, matod pa sa unang pagbasa nag-awit, yes, nawa, nagyud ang sabaan din magsigig sumbong, magsigig pang marites. Ang marites ba dito sa langit, mao man to siya, gilabay. Muna ang mga marites ni Asyota karon. Kana bang tigsumbong, tigsulsol, tigsumbong, mao na ron na. Dito rin nagasugod sa langit ng mga marites. Nga gilabay din ni Siyota. Munang porting marites ron din ni Siyota. Gamit pag social media. So, di na magpasugo, gilabay din ni Siyota. Niingon ang mga anghel dito sa langit. Himaya sa Dios, dalaygon ang Ginoo kay midaog na gyud siya ug nawagtang na ang tigsumbong sa katawhan, tiglimbong sa kalibutan. Apan alaot kamong anaa sa yuta ug sa dagat. Giapil yung dagat kay naman sa daghang kaigsuonan nga naglawig sa dagat. Kay naa diha ninyo ang Yawa ug ang iyang mga anghel nga purting sukua. Niya unsa may gusto si Yawa paganhin niya sa kalibutan, ingon siya, tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Nga naman, kay kita mga binuhat man tas Ginoo, iya sa tang gubon, siya kining imong mga binuhat, mao ni akong dagmalan. Giuna din niya adto si Adan og si Eva. Napildi ba si Adan og si Eva? Porting pildiha nahinginlan sa paraiso, naliwat sa niya ba, gihinginlan diri na sad sa kalibutan sa pagantos si Adan og si Eva. Kaniadto wa sila'y kamatayon, karon naa sila'y kamatayon tungod na si Yawa. Nga unsa may hinagiban si San Miguel, ang iyang hinagiban espada, di ba? Espada man ang iya. Kanang espada nagikuptan ni San Miguel
Dili gid na siya tinuod nga espada kay wa man tingali espada dito sa langit. Ang meaning ana ang kahait sa pulong sa Ginoo. So ang gida sa mga anghel sa Ginoo ang pulong sa Ginoo nga mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Ana nya unsa man ang pulonga? Gugma, kamatuoran, pag-alagad, kaalam, kanang tanan nga mga virtues o kanang gisultis Ginoo mao nay mga pulong nga hadlok kay yawa ana. Labi na ginang pag-ingon nga higugmaa imong kaaway, pagpakamatay para sa imong kaaway. Kanang mga pulong nga hadlok kay yawa ana. Ang pulong sa yawa opposite, makapatay gyud. Ang pulong sa yawa makapatay. Unsa may pulong sa yawa, patya ang imong kaaway. Di ba? Alam na siya, ayaw padaog. Patya gyud. Nya kinahanglan ikaw gyud labaw, kinahanglan ikaw gyud pinakagwapa, ikay pinakagwapo, ikay pinakadato, ikaw gyud pinakatalented, ikaw gyud number 1, ikaw gyud champion, ikaw gyud labaw sa tanan, top notcher, etc. etc. Mo nay gusto siya wa. Wala. Sige, lingay mong tupad. Ing na hain man karon nagsunod sa pulong sa Ginoo o sa pulong sa yawa. Okay, ingna ba? Karon dinhis kalibutan doon na duha ka klase sa mga anghel, ang mga sulugoon sa Ginoo ug ang mga sulugoon sa yawa. Nya kita sad, kitang mga tao kay espiritu man ni sila, ang ilang paningkamutan nga makasud sila nato, maglumba nigsod ang espiritu sa Ginoo ug ang espiritu sa demonyo. Ang mga anghel ba, espiritu man ni sila, manood ni sila. Makauna ganigsod ang espiritu sa yawa, ang sinultihan ug ang binuhatan anang tawhana yawanon. Makasud sad gani ang espiritu sa Ginoo, ang kinabuhi pud anang tawhana Dios non. Ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na kinsarong espirituha ang nisod nimo. Pangutan na. Di man pwede nga bakante ta, doon nag-imusod. Kay kuan raman ta, mga mura raman tag temple, matod pa ni Kristo, mura tag sudlanan, dipindi o kinsay naghari. Mura sa tag sakyanan, dipindi kinsay driver. Kung ang nag-drive nimo karon, ang pulong sa yawa o ang espiritu sa yawa, yawanon gyud ka. Pare anang sakyanan ba? Kung ang ni-drive nga driver reckless, buangon kay nang sakyanan, tuyok to maganaan na hangtod makabangga. Depende sa driver. Kung ang driver gani buutan, ang sakyanan buutan sa kay nang mudagan sa dalan. Na siya. Muna dinis atong parokya, makasinati kita sa mga yawanon o sa mga Diyos non. Kisa may mga Diyos non ang nagsigig palit og slot. Kana mga Diyos no na labi na gid sa atong investment slot kanang namalita na tag 500,000 man ang atong unsa na disap. No, karon pila na atong halin. Unahon nato ang disap. Ang ni pledge niabot na og 40 ka buok. Pakpak. Unya ang ni-remit na gid sa ilang pledges niabot na og 21 ka slots. Pakpak. Sinan ka. Nimo ni sila ang mga sulugoon sa yawa o Ginoo. Sa Ginoo. Kana bang dili mawili anang kwarta ba, dili hangol og kwarta, ipaambit yun para sa katilingban.
Yan na, o gusto pa mong maginuhuan mo, di mo mayawaan, naapay 100 ka slot sa DSAP. Hutda din ninyog palit, tag 500,000 ramaning per slot. Magliningi ay man mo. O niya, sa ato sang special slot kaning Mother Mary's Enriching Graces or IMEG, para ni sa atong pista karong October 5 to next week na, no? October 5 to 14 nga kasaulugan, maligya sa tag 20,000 slots, tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday ningabot na og 2,026 ka slots. Pakpak na sad. Kunya naama sa tay holy pads, ang atong holy pads para sa National Retreat for Priests nang maligya sa taanig 100,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Naana say halin nato as of yesterday nga 37,983 slots. Pakpak na sad. Mamuwa gini nga tong kamot ani tungod kay naay daghang mga anghel sa Ginoo. Niya dayon sa ato sang 30 slot challenge sa Holy Pads, tag 3,000 sa ni bali tag 3,000 each, na nasa tay na dawat nga 251 ka 30 slot challenge. Pakpakyapon. Pero na ay mga buangon na sa inipahimos, mga scammer, gamiton pang akong naong, hasta akongan. Gahapon, anasay na diskubrihan, ni message na ako nga, kanipader nagsolicit ni sa imungan na sa social media. Atong tanawon. Kana, mo na iyang profile na Father V. Siano Ubod. Muna ang iyang gihimong account niya, ang iyang message kana muna iyang gispread na message sa iyang social media niya, na number sa GCash kana si Rosemary, kana si Rosemary, number na sa GCash. Kinsa ninyo din ang mga kamao sa pag-trace ana, mga intelligence, kamong mga suod na kong mga naas intelligence unit sa atong katilingban. Sulay ko na ninyo trace o pwede sukit-sukita na sa Rosemary nganong iyan ang gibuhat, nganong magpahimo siya. Sana sila sa mga scammers. Dili na nako staff din si Rosemary. Ang atong staff din nga inyong kontakon, mao sila si Remedios Ocaba, si Hinara Laborte, si Edna Barosa, o si Bernardo Jacobi. Mao ni sila ang atong mga contact persons ato nang isigig flash din mao nang ayaw na nyo tuhuing uban kay mga ahinti na sila sa yawa. Muna sila yung mga sulugoon sa yawa nga nagsigig pamakak, kay ang yawa prinsipe sa bakak. Ang mga anghel sa Ginoo mao'y sulugoon nga magdag kamatuoran. Ang sulugoon sa yawa, ang kaugalingon ragyoy gihuna-huna, siging padaghan anang ilang kwarta o bahandi o gahom para sa kaugalingon. Pero ang mga sulugoon sa Ginoo, siging palambo sa katilingban, bahala nagmanga matay ang ilang kaugalingon or magantos. Muna din sa atong simbahan, milambo ning atong simbahan, tungod ni sa daghang nagantos. Niya, napagitay laing kalambuan, atong giambisyonan na palito ng yuta dihas kilid, nga moabot ginag mga siguro na anas mga dool-dool 67 million ang atong magasto diha aktual, mga
Ingon ana tingali dol-dol ana or sobra ato lang nang gibutang og 70 million niya nanataroy mga pledges 100 slots na lang sa DSAP. Kinsa ninyo mo antos ani para pagtabang sa simbahan, murabag pahulamon ninyong simbahan, yang simbahan sad ug matukod ng kulumbari muhatag pod og bayad para ma-refunded ang inyong investment o niya butangan paginatog 25% nga murag tubo dili na siya tungod kay nagnegosyo ta, ekspresyon lang na sa atong kalipay nga duna natay kahigayunan nga makahimo sa atong gidamgo nga dako nga fundraising project, dako sad og ikatabang sa atong katilingban sa gobyerno o sa simbahan nga mao ang dako nga kulumbari ato nang himuon. So kining mga butangan nindot kay ni niya ang tag-iya sa diha sa yuta o nga nitugot sad nato, nindot sad ang ilang disposisyon kay naningkamot sad sila nga matampo dinhi sa atong simbahan ang ilasang mga hinaguan o hinaguan sa ilang ginikanan. Kaya mga tagiya din mga anak naman ang ilag yung ginikanan mo ay naghago nga ma-acquire nila kining maong yuta nyawa sa tamagdahom nga niya sad natukod ang atong parokya niya karon ga negotiate na ta or nag-effort na ta human naman ang negotiation, nag-effort na ta ang ila rabang tagal karon rabang buwan na ni hangyo-hangyo ko og mairog-irog bagha. Pero ingon sila og makaabot lag 50% father okay na gyud kay na. Wala na naman tay 1/3 kuwangan na lang og 2/3 2/3 na lay kuwang di mo nakahurot tagait ana aron makaabot as 50%. Pila man kaslat sa DSAP ang 50% diha og naatay mga ilang nakaslat siguro mga 65 ka slot sa DSAP. Kuha na nato ang ang 50% dako-dako diayo mga 80 mga 80 ka slot sa DSAP. Kuha na nato ang 50%, di ba? 80, yan na naman tayo 40. Ala, 40 na lay kuwang. Sige, pamalit na mo diha. 40 na lay kuwang. Mga naong ay kalma kayo. Pero doon na may tandugon sa Ginoo nga mga kasing-kasing sa tao. Dahapon bitaw, doon na lay ni kalitog abot dire. Pader, banag asawa. Papalit migslat. Nako, di man kayo gyud mailhan silang mga nao nga DSAP ilang paliton. Nako, pila man kaslat inyong paliton na nanap ako nga din siya nga uy si father sa doy usara oy nako una usa sa to pa 100 pesos. Nako nganong naghago man sila ganhe din 100 pesos ra man paliton. Nako anala sa window. Nako diala sa window kay ora gyud ordinaryo ra gyud kay mga naong ba kuha day silang bag tonol dayos chike naiking in tao ng atong sekretary. Hala, DSAP man di ay ni. Hag ka-simple, no? Hatag. O sa tong uban, ni kalit lag text, pader na nasa imong bangko, palihog og check na ako'y padala nga duha ka slot sa DSAP. Nako, tira ako din gi-check. Tuan na gyud. Nisod. Why document? Wa tanan. Anak lang. Deposit. Mao ni sila yung mga anghel sa Ginoo. Natuntang napay daghan. Sige, manindog ta mga anghel sa Ginoo. Atong ipadangat ang atong pagampo ngadto sa Dios. Mga igsoon, ang atong mga pagampo makadangat sa atubangan sa Dios pinaagi sa atong mga arkanghel. Busa malaumon kitang moingon pinaagi sa pangalagad sa mga anghel panalangini kami. Pinaagi sa pangalagad sa mga anghel, panalangini kami.
Nga si San Miguel manalipod ug moamuma sa mga Kristohanong nag-antos sa mga pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Nga sila nga nagsangyaw sa kamatuuran, madasig pinaagi sa pag-atiman ni San Gabriel, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Nga si San Rafael, muhupay sa atong mga kaigsuunan nga masakiton, ug na nag-antos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Nga magpaubos kita at tubangan sa misteryo sa kabuhatan, nga dili makita, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Nga sa kanunay makaamgo kita sa pagpangalagad sa atong mga anghel nga magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagpangalagad sa mga anghel, panalangini kami. Dios among magbubuhat, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nga kanimo sa pangaliyas sa mga anghel, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig. Human ikaw malukmay dawata ang maong mga gasa nga gitunol kanimo sa mga anghel aron magpulos namo kini alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kaya mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala maoy pasidungog usab alang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit sa nga ilang naangkon nagpasabot kanamo sa imong walay kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibuok dimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel o arkanghel, matarong usab gayod na magdaig kami sa imong himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhono nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose ang iyang putli nga bana. Uban sa mga apostoles. Kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay buman ang gingharian, ang kahubugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Malausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo niya paangay ng kalawat kanimo, apan ipamuno lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear me, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. As of the Lord He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Sing His praises, magnify the Lord. The angel of the Lord encamps round those who fear His name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise Him with our song. Let us exalt His name together forever. As of the Lord He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Sing His praises, magnify the Lord. Sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo, human kami maligon sa gahom sa pagkalawat, magsubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunayng pagbantay sa mga anghel. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod, alang sa atong pagampo sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan, mahigugmaong amahan, imong gipadala ang anak nga among Ginoo, aron mamahimo among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag og gipadala aron mga lagad kanamo. Nangamuyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari diha sa ilang panaw niining mahindanong mga adlaw sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlawa mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an ug mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari, matandog nila ang kinabuhi sa mga matuohon, masunod ang kinabuhi ni Kristo ug mamahimo silang mga instrumento sa imong Diosnong grasya. Mamahimo unta silang mga pari ug mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apan naningkamot sa pagiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagi nila imo unta kaming giyahan nining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog, mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw tungod sa alang sa imong labindakong himaya ug alang sa kalambuan sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos Uyamot nga Rosario, Iabuo ka kami. San Jose, Iabuo ka kami. San Vicente Ferrer, Iabuo kami. San Juan Maria Vianney, Iabuo ka kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga ato karong nadawat mao ang
presensya sa mga anghel. Ang ato lang buhaton, ato silang pasudlon o mo desisyon sadta nga mosugot nga sugoon sa Ginoo. Salamat sa mga gisugo sa Ginoo ug misugot pinaagis pagpalit sa atong mga slots, pagpaambit sa ilang mga grasya. So sa atong padagpadayon sa pagpalit og slots, ang atong holy pads or holiness, peace and divine salvation slots na natay halin nga 37,983 slots, na apay 62,017 slots nga available. Sa ato sang special slots nga M. or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong kapistahan sa segunda patron karong October 5 to 14, na natay halin nga 2,026 slots, na pay available nga 17,974 slots. Tag 100 rani ang slots ani. Pwede ra gyud mo mupalit og 30 slot challenge nga tag 3,000. Sa ato sad nga pledges sa Divine Solution and Prosperity or DSAP nga atong investment slots, na natay pledges nga 100 slots na lang ang available, tag 500,000 per slot. Nya sa 40 nga pledges na nay 21 ka slots nga na-remit na. Nya sa ato sang YouTube monetization for the month of August, ang atong nadawat 135,000 pesos. So pakpakan nato ang Ginoo ug ang atong mga kaigsuonan. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang binisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, marunong sa gihapon, atong pagsimba